mismo mingon nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa langit. Higala ang makasulod lamang sa langit kadto lamang nagatuman sa kabubuton samahan. Nining kaponon kalipay sa matag usa kanato pakitang tanan atong isayran kung unsa ang kabubuton samahan alang kanatong mga makasasala. Aron ang tao makasulod sa langit, sumala sa pulong sa Dios, ikaw kinahanglan nga mutuman sa kabubuton samahan. Apan unsa bay kabubuton samahan alang kanatong mga makasasala? Ingon ng Bible sa 2 Peter chapter 3 verse number 9, the Lord is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Dili buot ang Dios na ang tanan malaglag, apan ang tanan kinahanglan nga maghinulsol. Gusto sa Dios, ang kabubuton sa Dios nga kitang tanan maghinulsol. Dili buot ang Dios nga adunay usa ka kalag na malaglag sa impierno. Higalekson, angay nimong isayran nga niining kaponon gusto sa Dios nga ikaw makaangkon og kaluwasan. Dili buot ang Dios nga ang atong kalag malaglag sa impierno. Ngano man kay ang kabubuton sa Dios in 1 Timothy chapter 2 verse number 4, kinsa buot nga ang tanang tao maluwas. Kabubuton sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Manang kitang tanan kinahanglan nga maghinulsol. Unsa man ang atong hinulsolan? Ang atong hinulsolan higalekson ang atong pagkadili matinuon ngadto kang Ginoong Hesus Kristo. Kadaghanan sa uban nagtuo sila nga sila ra mo'y makaluwas sa ilang kaugalingong kalag. Kasagaran sa uban ang ilang mga maayong buhat mo'y makaluwas, mo'y makadala kanila dito sa langit. O ang uban nagatuo na ang ilang simbahan mo'y makaluwas sa ilang kalag. Higalekson, never gitudlo sa pulong sa Dios nga mao kini ang pamaagi aron ang tao makasulod sa langit. Kundili, mao kini ang mga butang nga atong hinulsulan nga sa atong kaugalingon atong angkonon sa Dios nga kita usa ka magkasasala ug tungod sa sala ang atong padulngan kalaglagan sa impierno. Manang ikaw mudangop ka kang Ginoong Hesus Kristo kay gusto sa Dios nga kita maluwas. Manang iyang gihatag ang iyang bugtong gipakataw nga anak nga mao si Ginoong Hesus Kristo sa unsay rason aron atong saligan. Higala, ikaw nga naminaw karon. Siguro sa imong kaugalingon nakaingon ka nga Brad, kitara mo'y makaluwas sa tong kaugalingong kalag. Ang pangutana, nganong gipadalhan pa man kitag manluluwas?